Usa ka klase nga isda nga sa suba lang sa dakbayan sa Naga makitaan ang posibleng mahimong extinct. Matod sa Philippine Biodiversity Conservation Foundation Incorporated o PBCFI sa ilang Facebook post nga ang si Showbiz cebuensis o sa klase sa goby o tughod nga makita sa Uling River sa dakbayan sa Naga mahimong extinct o mawala tungod sa polusyon. Apan matod sa Department of Environment and Natural Resources o DENR nga ila pang sutaon kung tinuod nga padung nakawala ang tughod sa Uling River. Matod ni sa tigpamaaba sa DENR Central Visayas nga si Dr. Edilia Medo nga kinahanglang adunay ebidensya nga makpakita aron madeklarar ang usa ka species nga extinct. Ang DENR makigkoordinar sa mga biologists kinsa mopahigayon og pagtuon sa maong klase sa isda. Ang tughod sa Uling River na diskubre ni adtong 1998 sa duha ka Taiwanese ichthyologists.